na lang lagi dito sa banyo kung gusto ka. Og pasagdil akong matuog sa kama. Mama, sadoy! Di lagi na pwede. Ay, anong dili man pwede? Kung dili ka musugot, pagmata. Pagmata, kung dili ka musugot, nga anhi ko matuog din kwartuha. Asula sa di mo, maoy? Kung sila sula. Ako lagi ni bayad ini kwartuha, paing. O gangay lang nga anhi ko matog. Pero hadi mo lagi ron na mong biya, dini sa kudam ko. Wa lagi ko'y pake. Mama, uy. Paeng! Oh. Darling! Ari na pa. Nagpaabot ako niyo mo ba? Iwan akong biya, ma. Gawas na dito. Gawas na. Ay, kung itod, ay kanahan. Ayaw kong itod. Gawas na lagi, ma. Gawas na. Ayaw lagi kong itod. Unsa ba? Di ara ko sa kwarto. Sa akong kwarto. Damgur na ito. Kung dili ka musugot nga anhi ko matog, pagmata. Ay, asula. Asula damguhaw. Sayang nga ito eh. Ano mo na ba namang biya? Matug kong balik eh. Matug ko. Basin pag si biya gihapon nga akong madamguhan. Uy, ni ako sud sa simbahan. O ni ako sa may altar nagparok. Oh? Murag may kasal. Kasal na? OMG! Si Bia. Si Bia ka nang ipasok. Kasal na mo ni Bia? Uy, dahil ka tusog sa mong kulbaw eh. Niya na siya paingon sa altar. Kagwapa niya nga nagsulub sa Buda. Kanindot siya pahiyong. Niya ragid siya. Ako si Sukaton. My love, mao na gid ang dugay na natong gipaabot. Ibo? Sige na, Padre Paeng. Kasla na mi. Ha? Ako ang pare? Kabusit na yung damguhay. Anong ako may pare? Si Imog na lang to? Kalagot ba yun? Mubangon na lang kami. Hapat naman. Hapit naman tingali bubuntag. Pero, katugod pa ba ko? Matulog yun akong balik. Si Bia. Mayo raging natugog balik. Si Bia gyapon nga akong nadamguhan. Oh my kulay. Nagsulog lang siya nipis kayo nga kamisun. Kalain sa kong kipati. Nangurog na mapos kahinam. Ang ialipok. Kalami pa ako na. Kalami pa ako. Ouch! Igo na siya making sa kong pagpaak. Kini. Ako di pa dayon, be. Sweetheart, tanaw ragod kung nabay lamok sa akong liog. Sure, sweetheart. Akong tanaw. Nagid, sweetheart. Ayog liho ka, kaya akong patyon. Buhi pa ko. Danggol ito. Ay, salamat. Binagkong na ko na. Tayo pa. Saan to? Sa akong damgo. Gihapak ko ni imo kay... Ako tong lamok?
Busit ba yan eh? Busit! Di na gumatog balik, oy! Noon sa mga kuya, nagduka ka. Huwag kay tarong to. Wala lagi. Sige kong mata-mata tungod sa akong mga damgo. Unsa rin dam ko? Una, kasal nila ni Bia o Paing. Sakit kay kong dughang nga nagtanaw. Moto lang nga nakamata ko, nga huot kay nga kong dughan. Sige lang kuya. Bali man ko ang damgo. Kung sa iyong damgo, sila si Paing ug Bia ang gikasal, sa tinuod nga kinabuhi, kamuon niya'y kaslon. Mo ba? Yamat gol. Unya kay salain akong damgo. Kami masabing Bia ang gikasal og si Paing ang pari. Buti pasabot sa tinuod kinabuhi. Sila unya kasul ug ako ang pari. Oy. Ayaw pangwi abatubangan sa pagkaon, oy. Sakit ako babangig na. Sobraan ma. Da, Mayra. Sorry, Ano ma. bitaw? Sorry. Igabaan na ka. Ay, wamgot ko yung tarong tugman. Uy, mao ba? Katong gipukaw ti ka. Wa na ka makabalik og katugad to? Kabalik man ma. Pero, sige ragabog og mata-mata kay puro ayaw kong damgo. Labi na tong naaga. Unsa? Pagklaro, oy. Lagi. Liman ka ba? Oh, Liman ka, hanimon ko na mong biya. unya. Unya ni insist gyud kang adto matug sa mong kwarto. Kay ikay ni bayad atong kwarto ha. Oh. Unya. Imo kong gitukmod kay pagawson. Unya, gidukol ti ka. No. Ano kay bawa mo ka ma? Ay, mao man sa daya akong damgo. Eh? Katawaan lagi na ko pagmata na ako, Paing. Sure ka ma? Mo sa doy damgo ni mo? Ay, lagi. Dito gani ko nos biyasod sa banyo, nagsigig panawag ni mo. Mautong, perte na nimong lagutan ako. Oh, pwede din naman. Nga mag-abot ang pila ka tao sa usa ka damgo. Salain pag ginakong damgo, boy. Honeymoon ko na mo ni Bia. Nga? Unya, kanang naas Paing. Gipaak ang liog ni Bia. Pastusa kong Paing siyang damgo kuya. Lagi. Pero may nalang gani. Kaya ako man siya napatay. Unsa? Kabrutal ko naman siyang damgo kuya. Okay naman kay lamok ramasal si Paing sa akong damgo. Cancel di ay imong panambal ugma kuya. Oh boy. Kaya ba naman itong mga tao? Huwag taglubong sa asawa sa akong best friend pag high school. Pwede dila kong kuyog. Kuyo ko eh. Kay ma-out of place niya ako dito. Anong mga to place man ka? Na best friend maghani mo ang bana sa namatay. Hagbay naman sa namatay ang akong best friend. May klaro na mo eh. Yan kaysa rin invite ni mo. Ang amo rasong kabatsmate. Ay da, ayaw lang adto kuya eh. Pamisa na lang. Ay, muadto lang lagi ko kay nakatando naman ko. Pero magkita-kita na lang sabi. Ako na sa'yo ma-out of place, ane. Ha? Ikaw? Ma-out of place? Bitaw, no? Friendly man day kay ko, no? Dali raman day ko makakita o ka-istorya. Hay. Maon na. Sige. Anda mo na nato daan nga to sa lubon. Diretso na ta sa simbahan. Kuya, asa man anang asawa sa mong best friend? 5 man nakapatay ang gimisaan. Bitaw, no? Mangita ko kaila. Tora. Ang akong kabatchmate. Katong upaw, si Rico. So kung asa si David, maunang asawa sa mong best friend mag-high school. Oh, ato lang natimanan. Kato na yung invite mo, asa man? But, asa na to? Nakita mo to na ako ganina?
Sige lang. Makita na to na ako niya. Kuya, sure ka nga maon na itong gisundan nga patay, ha? Maula gini. Ito na si Rico Upaw, oh. Naglakaw na. Ah, okay, sige. Lamay sa nilang snacks, Kuya, in fairness. Bitaw, no? Duha ka pa gani ang akong nahurot nga nagikaw na ako. Ako sad. Asa man itong akong mga kabats, eh? Wala mo ako kabantay. Aturay! Ang kabasa nga upo, nilingi, ang trawa. Oh. Aw lagi na, oh. Di man na si Rico. Ha? Yung mo na nga itong gisundan ganina. Ha? Unsa? Haskang. Tayo pa. Maod yung kahani ang patay nga itong gisundan, kuya. Oh. Hello? Asa day ka, bay mo? Nawag tayo kagkalit dili ganina. Kita pa may minimum simbahan. Nagtapok na may dili. Ha? Ha? Asa mo nagtapok? Wala di kong kakita ninyo. Asa day ka? Nadiri sa menteryo. Naang may dress minteryo. Dapat sa tent. Ha? Oh. Nasa may satan. Wala yung kita ni mo. Asa day ka? O yun na. Iwara-wara ka na imong gamot ni. Oh, ako na yung warawara. O, nara. Oh. Wag yung kita ni mo. O may nagwara-wara diri. Asa day ka minteryo ha? Nadiri sa Banilad. Unsa? Naman may dress liluan. Ha? Ha? Nandun ka, kuya. Ha? Ngano di ay? Kinuha ko kauaw ini, boy. Ngano di, kuya, ha? Nasayo tagsunod. Boy. Tuwa sila sa liluan. Kita na sa Banilad. Sa? Dili mao ang patay nga atong gisundan. Na, patay yun. Wawa yun ako, kuya, eh. Mauday nga sige tanaw na to ang mga tao, kaya wag yun sila kakila na to. Nanikuro pa yung tagkaon silang snacks. Nagura pa yung tagkapaks. Lagi? Ay, pasayloon na in taon tas kalagi sa namatay. Saan, wa mato na to tuyo, ah. Sa Yunis Opaw. Di, oy. Saan ni sa simbahan nga nung gidungan nila ang 5 kapatay? Ha? Di ka nakalikayan nga masaag ang uban. Maugod. Uy, pero good color ang lungon. Pero, sa gihapon na to, boy. Anong sa naman sa dato, kuya? Nagtanga man ta. Pasangin na pag inatong upaw ug ang simbahan. Di na lang kita mo angkon nga nagtanga ta. Ha? Wauna na to siguro akin sa atong gisundan. So nagtanga kita, kuya. Nagtanga kita. Okay, kinsay sunod. Kini, kuya, eh. Di ko na siya makadungog pila na kabuan. Uy, hala, ngano man ka ha? Dali, Brad. Lingkod, Brad. Likod. Unsa man ang dunggan nimo? Nasudlan nag tubig ang imong dunggan? Unsa? Nasudlan ba nag tubig ang imong dunggan? Unsa? Nasudlan ba nag tubig ang imong dunggan? Wa raman? Nikalitra na? Nikalitra ba na? Unsa? Nikalitra ba na? Oo, di ka litra. Ako tanaw ni mong dunggan, ha? Ha? Ako tanaw na imong dunggan! Unsa? Ako tanaw na imong dunggan! Sige. Tayawa ko. Tayawa ko donggan. Tas mataling tawhan na, uy. Diyos ko, Lord. Mandi ka, kuya. Uy, naon sa idunggan, ha? Tanaw sa nako, ha? Mabasa na sa pikas. Sus, Ginoo ko. Parehas gud ang duha niya kadunggan. Mura ba kong matambalad, Dok Imo? Oo. Masolbar na ni. Kining, boy, kuha ang mini vacuum cleaner. Pasuyupan ta ni. Makadugog na ako. Salamat kayo. Lipayan yung makadungog na siya, oy.
Grabe. Grabe sa itong iyang dunggan. Uy, way limpyo-limpyo. Huh. Okay, next. Ako rin, Bok. Uy, Ano sa may problema? Ako ngipon. Hingo na kayo, Dok. Di mo ka dito sa dentist. Tulong ni kang ngipon ako ang hingo, Dok. Huwag ko'y kwarta kay tagwan ki man ang bayan sa kang ngipon. Kunya, di ba ko pwede mo ibutan na? Sukbagal ako, Dok. Ano siya? Sukbagal ako. Ibut na gini. Iya, ibutang masad ko nimo sa kompormiso. Maunsa pa lang gabay? Wakay tulubago na ko, Dok Imok. Ako may kabubuton. Basta. Ano man eh? Kasulatan, Dok. Notaryado gina. Akong gibutang diya nga kung maunsa mo ko, wakay tulubagon. Kuyawa ko nimo god. Wa kay budget para ibut sa ngipon o niya, may budget ka para nining notaryadong kasulatan? Ako may naghimo ng kasulatan, Dok. Nga, libre naman ang notaryo kay amigo na ko abogado. Sige na, Dok Imok. Sukbaga na ko. Maibot niya kong hingo ang ngipon. Sukbaga na ko, Dok Imok. Ano gawa yun eh? Ako na gitapiyo na kong naong ni mo, Dok, ha? Sukbaga na ko, Dok. Sige na, Dok. Lamias bitaw sukma gusto ko ini Dok. Dok, o siya pa yung mong gidugayan, ha? Dok Imok. Sukbaga na ko na yun. Sukbaga ko. Di lang lagi ko ba eh? Adto lang kag dentist gyud. Ha? Kung wa kay kwarta, adto sa soto. Kay wala may bayad dito. Senador ba na? Di ba, dentist? Sus, kinuukon pa. Don Vicente Soto Hospital. Ay lang kong ito dito, Dok Imok. Sukbaga lang ko para mahuman ta. Kaya naghabang kang tambalan, naghuwat na mo. Sukbaga na ko. Sukbaga yun, sige. Sige. ako tuloy sumbag mo, eh. Boy, ayaw boy. Di mo ko masugot, kaya kamusubag na ko, boy. Si Dok Imok yun, kaya niyang pagsukbag na ko, makayom na ko. Bagal ako na. Di lagi ko boy. Ay, kahandog, Dok Imok. Sukbaga na ko. Dala. Dako lang ko. Sukbaga. Boy, Sukbaga na ko. Boy. Palayo lagi na akong tawhan na boy. Aray, Ay, ko, ulit yun. Palayo na boy. Aray! Niman, imo mang gitok mo dang ako manghod. Yes, man, laban ka. Laban mo na. Uso ba niya? Alo? Alo, kadiha. Salamat uga. Salamat. Naibot yun akong hingo ng ipon. Salamat. Wag ko kani kahapon kay na busy kit kay ko. Maong wa ko ma-inform nga wa di ay kay panambal karon. Nihangyo gyud ko sa mga tao nga mopaway sa ako. Kay na-stress kog maayo gahapon eh. Ambot na hibaw ba ka sanay tabo? Katuoy mo gisukmak? Nakabalita gid ay ka. Daw gawa bitaw tong tawhan na eh. Sabi tayo nagpahatod ining dragon fruit. Ha? Ako rin magyapon tong paryente. Namalihog lang siya pahatod ini para ihatag nimo kay nipahuway pa man siya. Tulo pa kangipon ang naibot niya. Napo ni kabuok Imok. Bunga ni sa iyang tanom. Ano ba? Ano gawa ko? May ko ba sa tamudawat ini eh? Uy, dawata gyud ni kay pasalamat ni niya nimo. May sado eh. Ako pa'y nanukmag niya. Ako pa'y gipasalamatan. Pagkabulahan. Ma, ano may daghang tao gawa silang imok? Huwag ko bantay nga doon ay misakay sa cable car. Saan man naguba to? Wa, oy. Unya nga nung naaraman sila gawas nagpundok. Ay, wa man kuno manambal si Imok. Sunod si Mana pa kuno. Oh, unya nga nung nagtabok mo sila nga di man day manambal sa imok. Kadaghan na ba nila? Maulagi. Daghan gyud na sila. Time pa. Ikaw nalay panambal nila, paing. Magpatambal ka sila nako, ma? Magpatambal pa ka na sila nako? Akong adtoon, ha? Akong suwayan. Pag andam-andam na lang sa diha. Okay, ma. Oy, mga amigo, mga amiga. Dili man kaharon manambal si Imok. Asay maayo kon kang paing lang una mo magpatambal. Di mi uy. Ay, nga nung dili man mo. Kana si Paing, kamaora man sad na siya sa nakamahuan ni Imok. Sumagod. Nakasuway na baya mong Paing sa una. Bitaw, nakasuway mo siya pagka-scanner.
Oh. Bawi! Mga wa mo'y batasan, ha? Kamoy pamahawa kay dili ni inyong teritoryo. Dili mo taga dinhi. Pamahuli mo si... Okay na ka, ma? Okay na ka ba? Kinsa dito po ni mo? Kinsa dito po ni mo? Ayaw na lang pangutana pa kay wagi mo angkon ana nila. Papahawaan na lang na sila kay nisandig na sila sa tong kural. Ha? Nagkadungog mo gisulti ni mama nako, ha? Pamahawa mo! Pamahawa mo! Namingaw na ni kuya. Nawala na mga tao. Gihingin lan man. Uy, kinsa may nahingilin? Oh, may lain pa ba manghingilin din hindapita gawa silang nang sabil og paing? Uy, anong gingin naman nila mga tao? Wala sa kumahibaw. Basta kay nakadungog ko nila. Basta nakadungog ako nga gihingin lang ang mga tao. Gisamukan tingali, kitungod man na sa ila. May lain pa ba? Ana gyud. Kuya, ase maayo, mupahawa na lang ta dinhi. Nusa ka? Yabag na ka? Ano naman? Yuta ni sa itong mga ginikanon niya atong biyaan? Ato na lang baligya, kuya. Mupalin ang taglain nga yuta, basta malayo na tahanan nila. Ano sa taong ka, Buboy? Wala ba kag-just now yung anak nila, eh? Wala ba kag-karoon ba? Tanawa na, God. Nagpatao na ba ganitag kibulkar? Ha? Para lang yun pagpakita nga dili silang katarog nato bisan unsa pa ilang buhaton? Ay. Sagdi na sila, boy. Gawas pa. Kung mamahawa ta din, mamatay na sila. Ngano, kuya? Arithmetic. Wala na, isip-isip po. Isip po eh. Oh, mamatay kay ano man. Ngano lagi? Mag-uol man na sila kung dili makakita nato. Mag-uol na sila kung dili sila makapangilabot nato. O kung mahitabo na, peligro nga atakihon sila og mamatay. Sige, katawa pa, boy. Pati agin mo katawa, boy, eh. Katawa mo siya tali mo, kuya. Mao na nga, boy. Boy, paminaw. For humanitarian reasons. Magpabilin ta din, eh. Tawa, boy, tawa. Pati agin na. Naunsa man ko, uy. Nangatol man ko. Naunsa man nung paing. Paing! Naunsa ka, paing? Nangatol akong uma. Uy, gikas pa ka? Murang wa man. Na-stress lang ko. Ay, parihas di ay ta. Na, ako nangatol sad ko, pero wa ko mahibaw nga no. Pero stress po ko karon. Usa may naka-stress ni mo, ma? Si Imok. Aparehas dita. Kanong na-stress man sa kaniya? Stress ko, ma. Nga, wa may magka-inkwentro. Parihas gid di ay ta. Gusto ko na ibuhaton, ma. Kadang makalupig niya ba? Kadang makapahugmak siyang kasikat sa mga tao. Mausad lagi na akong gusto, paing. Pero ang pangutana, unsa may atong buhaton nga makapagguba sa iyang pangan? Pero unsa man lagi, ma? Unsa man atong buhaton nga makababadsyat niya? Paghuna-huna. Wa na lagi ko'y mahuna-unaan. Ikaw na sa'yo una-una, oy. Wa na sad lagi ko nahuna-hunaan lagi. Ay. Imok! Oh. Imok, gawas! Oh. Nangugat naman ng bayhan na mo. Nangugat. Hinay kayo, tingog Imok cute kayo, ka! pero iyang ugat na nakita. Klaro kayo. Oo. Sa kay... Unsa mo kay tuyo na niyang imok, no? Unsa gyud kay atraso ni Imok niya? Murag dako-dako gyud tingalig atraso si Imok niya. Kana! Kana! Diba? Atraso. Basig doon lagi atraso sa imok. Basig. Kaya nangugat man. Mas maayo nga itong mahibawan, ma. Aron atong maggamit batok ni imok. Bitaw, no? Sakto ka, paing. Sige, atong duolon. Susiho na to unsay atraso ni Imok niya. Kana atraso. Imok! Imok, gawas diha! Gawas diha! Excuse ni mo. Unsa na imong problema ni Imok? Dako sa atraso na ako sa akong pamilya. Ha?
Isulti sa iyang atraso ni mo, ma'am. Basin pa day may ikatabang ni. Sigurado mo? Makatabang ka mo na ako? Among paningkamutan, ma'am. Sige, sulti na. Unsay iyang atraso ni mo og sa imong pamilya. Ha? Okay. Kadiyot kayo mo ginhawa una ko kay murag nahotdan gyud kog hangin. Sige. Ginhawa una og lawom. Asay mayo. Musod o nakas amo para magkasulti dag mayo, ma'am. Ayaw na lang. Kay tingali unyag mo gawas day siya. Pero... Naanagit siya! kalma lang, ma'am. Kalma lang, ha? Mrs. Suson? Dugaya sa di mong nigawas, uy! Napagaw na lagi kong sinaok diri ba? Gidool na lang ko ining imong mga silingan kay naluoy na sila nako. Sorry ha, Suson. Wag ko kadungog. Kanang, nisakay na lang unta ka sa cable car? Doon na ako'y trauma, ana, uy. Mao nga naghuwat lang yun kung mugawas ka. Mao ba? Kadiyot sa ma'am, ha? Abi ba na kung may atraso nis imok ni mo og sa imong pamilya? Ay, doon na gyud. Kay bawo ka atong miaging buwan, birthday sa akong bana. Amo ni siyang gi-invite. Pero, wa gyud mi to nga, ha? Perting paabot sa mga bisita kay nang hambog mi nga mo to nga ni siya. Napahiya in taon mi, uy, kay, wa mi niya to nga, ha? Igo na siya nagpadaog video greetings na mo. Away, ayo. Uy. So, na kong balik, ma. Una ko ni mo. Karon imok. Suson. Ayaw na gyud kog balibarihan ni Dota paminawon iniglitok nimo sa papilido, uy. Birthday sa among iring og dunay party sa bay karong gabi. Daday mo igsuon og panunga baya gyud taon mo, ha? Adto ang party sa Grand Ballroom sa Miming Hotel. Sa Miming Hotel yun? Wow! Kaklasa ng hotela, ma. Mao gani nga mo adto lang gyud ta. Ha? Pero huwag tayo labot imbitasyon. Pero nakaila naman to si Madam nato. Ay, di sa tigalitan niya abogon. Ay, kung iya tang makita dito. Ay, magdahalang tagrikalo para sa nag-birthday nga iring. Kung sa man itong dadon, cat food. Sige, kana, cat food. Magdatago sa kasako. Grabe sa kasako mo, eh. Kuhan ka ng... Mawagtangan mo sa tag-poise, anak, kung magdadatag sa kasako dito, bugkata na. Kana na lang dilata nga cat food paing. Ato lang isod o paper bag. Kana na lang. Sige ma, kana. Muadto taon niya. Kapuha yun yung hotela ko yan, no? Gwapo mo lang. Mahal ko kain eh. Magka-budget lang siya pangan. Di man ka pangan. Miming Hotel. Murag hotel sa mga ering, oy. Pero naibaw ka ba? Nga iring ang mag-birthday ka ron? Mau pa? Dili tao ang mag-birthday ron, kuya? Dili? Iring? Biya. Nalagi ka, Biya. Mag-host ko og cat party. Uy. Ilan ni Mrs. Suson? Mausay inyong tambungan? Sa ilang Suson. Unsa ko di ay? Tala mo, manunod ta sa Grand Ballroom. Askang sa baa sa mga iring, oy. Magdungog ka tayo ni. Muhilo mo na sila ron, hinigsugod sa parte. Mabisi naman na sila kaon. Wala ba tayo regalo, kuya? Hindi man padalhon og regalo. Amo ba? Oo. Hello, everyone! Hello. Uy, nila nilagyan mga iring, kuya. Nagkasabot sa tingali nga magsugod ang party. It's nice to see nga wa gyud nagdaog regalo as instructed sa inyong invitations. O sa ganito ika-second sa mga bisita nga magdaog regalo? Unsa di, kuya? Ubayad og penalty nga 5,000 each. Maubar. 5,000 kada usa. Okay. Please, take your seats na everyone kay magsugod na. Oh no!
Dunay bagoong abot nga visitors nga nagdaog regalo. Uy, hala! Oh, sila sinasabing paing, kuya! Og karong mga igala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Waki, Tuki! Oh no! Dunay bagoong abot nga visitors nga nagdaog regalo. Uy, hala! Oh, sila sinasabing paing, kuya! Oh, anong naamasa na sila? Gi-invite din na sila? Kung gi-invite sila, nga naman sila makabasa nga bawal ang regalo. Daganon ako sila, kuya. Naama sila sa entrance. Sige, dali ka to. Ma, ni alagay na to ilang mga mata. Oh, syempre. Espesyal ba yata? Pero wag ba ito imbitara, ma? Ay, sus. Okay ra, oy. Nakaila na tos madam nato. Kung makakita to nato, sugaton gyud taad to. Paing! Oh. Uy, Buboy. Ikaw malagi mo gipasugat ni madam namo ni Paing. Gawas mo lang. Ay mong suod. Oo. Uy, kangilaad gyud di mong batasan, Buboy. Gusto gyud mo nga kamuray matipon sa mga sosyal? Nakaila na namo si madam. Nagkaila-ila na mi kanina. Bitaw, unsa magkabuboy? Kung musuod yun mo, magkabayad mong tag 5,000 kinausan ninyo. Unsa? Uy, gano gudtahon? Binuang man ang imo, baboy. Maunay penalty sa mga magdaong regalo. Nalagibutang sa invitation card. Unsa? Patay, ma. Oh. Wala ba tay card? Ada, binuang na, oy. Dili lang gini sila ganahan nga mo tambong tas party. Dali, manood ta. Ayaw nagtagda si Boboy, tana. Asa may bakante nga lamisa, ani, uy. Tabangi ko nukog tanaw pa, Ingbe. Murag wa may bakante, ma. Kaimposible, sad good. Doon naman gud mga extra, basta mga ingon ini. Ma, dili ra. Oh, Dili ra. oh, Si nga. madam ba? Wala lagi mo doon na to. 2 oras may stage ay. Yaratang gitanaw nga, wa gani siya mo smile. Ay, wa lang na makaklaro tungod sa mga suga. Akong duulon. Ayaw lang tingali mo, eh. Uy, gitawag dia si Bea, oh. Si Bia mo day ang MC. Magkuwat lang tang Bia, ma. Murag, nauwaw na kung sugod da. Gitanaw kita sa mga tao. Lain kasi lang tinanawa na to. Ni Anas Bea paingon. Nang Sabel, Paing. Bia! Asa me mulingkod, Bea? Nang, uwa man ko na mo gi-invite. Oh, Nawa lagi, ma. Strictly sa mga dunay invitation card ramaning partiha good. Inihap man ang mga lingkuranan. Pero, kung mo insist gud mo nga mo attend, mobayad mo og tag 10,000 kada usa. Unsa? 5K per head man dinhi. Then, nagdama mo regalo na amoy penalty nga tag 5K kada usa. Mao nga tag 10K dapat ninyo ibayad kung gusto mo nga mo attend sa party. Bisit! Ni gasto pa tao niya na uwawan pag yun. Pagka-bisit naman yun. Ingon bitaw kung kinata mo lahos ugatin. Nilahos magid ka. Kaya nga, kung nanggawas pa ta, magtuo tong mga hinayopak dito nga dili ta maka-afford. Magtuo sila nga watay kwarta. Animala bitaw ato, may. Kung nakasiguro magid ko nga gikataw at ng imok. Katong tanang tao dito. May katawa to nato, apil na ang mga waiter dito. Pamaranga rago tong mga tawhana, Paing. Ha? Pamaranga to sila kay naglagot ko nilang tanan. Wa man ko makailado nila, ma. Sila raman si imok. Bia o Buboy ako nailhan dito o katong madam. Pwes kutob sa imong nailhan. Apel si Buboy? Oh, Apel bas Buboy, ma? Oo, sige, i-apil to. Puslan man nga iya kong girejek. Wa na ko'y kalooy niya. I-apil siyag barang. Baranga dayon sila asap. Asap. Man, kuan, kanang nalang tayo problema. Unsa may problema? Di pa ko dayon makabarang. Uy, unsa?
O ganong dili man. Naamang kay ap nga barang. Doon na sa kay mga munyeka sa barang. Gamita ang tanan, Paeng. Gusto na ako nga mukirig na to silang tanan. Dali Paeng! Di ba lagi ko makabarang dayon, ma? Pero nga nung dili man, ha? Ako na ba itong gi-uninstall ang akong barang app? O ako nang gipanglabay ang akong mga munyika sa barang? Oh. Nalimot ka? Katong gipablisingan ni natong bay? Gipakumpisal ba gud ko pari ato? O gipalabay itong mga gamit na kus barang? Haskang! Kung mamarang kong balik, ma, mo install na sa kong balik sa app, o mo palit na sa kong balik itong mga munyika sa barang. Unsao naman ang dining akong kalagot karon, Paeng. Ay. Iutong na ninako. Lami nagagayong ipanghagis, Paeng. Aw, ipanghagis na lang naman. Kumusta ka sila si Paeng og nang sabil ko no? Gano'n ang umusta man kanila? Angang, nakasiguro man kung wa pa to sila huwasi sa natabo nila ganina sa parte. Uwawa adto ko no? Wala to sila mauwaw eh. Grabe gwa sila mauwaw. Baga maguna sila face god. Di na maguna sila madutlag uwaw. Kung kita paghato, hulaing tao, mahilis to sa kauwaw. Pero sila, never. Di na sila madutlag uwaw. Mga baga... Oh. Uy. Sino? Noon sa marad kuya. Naman to'y gisulti sinang sabil. Murag kauwaw mo to. Murag sa kauhaw. Kauwaw tingali kuya. Posible siyang kauhaw. Magpadol tas paril kuya. Paminaw tong klaro. Dinita buboy. Hilom naman. Bitaw lahat. Mga way uwaw! Mga bagagnaw! Huh? Unsa na to kuya? O sige na! Nangaway raman di ay. Inyo paron! Ugma! Inyo lang gihapon! Balik ta, Sulboy. Balik ta. Huwag yung klaro ang inhalugan ako eh. Ha? Oh, unsa man ron? Nagdisko sa iyos buntak? Asarang to, Karma? Murag naama sa tong silingan, Paeng. Sa ilang imo? May lain pa maguday sa silingan? Ha? Aw, kuan. Sabot ko. Ganun nagtukar man sila. Unya murag daghang tao. Ha? Nagfiesta sila? Adto adito aron ka mahibaw. Ako man sa imong pangutan-on nga parehas man tangway mga kalibutan. Ipabungkag sa na imong paril, ma? Unsa? Unsa ipabungkag ang parel, ha? Ang magadto ko silang imo. Ay, Paeng. Sam. Sakay na lang sa iyang cable car aron makakita ka kung nagunsa sila. Digoy! Oh. Abi pa lang mo niya, nangita lang tagpasangil aron gyud makasakay sa ilang cable car. Sige. Gawas na lang dito. Og pag-atang kun si kinsay imong mapangutan-an dito. Dili. Kuan. Nako'y nahuna-unaan nga pagi. Oh. Nga makakita ko sa ilang gibuhat ni Imok. Nga dili kinahanglan nga musakay sa ilang cable car. Unsa mang paagi, ha? Paeng! Paghinay, ha? Patay na pa ni kahuya imong bukatan. Okay na, ma. Di ba daw ko bugat? Ayaw na palabi sa tumoy, kay mabali mo niya ng sanga. Kadaog pa na ako, moy. Tagaan na ako. Basta kay pag-amping lagi. O, lagi. Dali. Makakita na tingnan ko silang imok. Uy, di pa magyapon. Naku, bakit ang pero gamay naman nga porsyon. Mukat-kat pa ko sa unahan. Di pa sad singali. Di pa tingali na mapali na sa nga. Ay, dako pa magyapon na. Makadaog magyapon na ako. Ha? Aray ka na. One. Two. Sundan ko ninyo.
Sa ninyong huna-hunaan na Zumba Day na, imo? In fairness sa ideya ni Boboy, iya gining ideya. In fairness, ha? Ayaw ba na siya nga musayaw, ha? Nagamit yun. Huwag lingaw kay mga tao, labi na mga senyor. Nindot yun nga ideya, imo. Nindot ka ini nga party sa partner naman. Nindot kayo nga partner sa imong mga health drinks. Nindot yun kayo ang imong paagis pagpanambal. Ngano ka imo? Guys, padaplin mo guys. Baboy, undangan na lang Baboy. Ipadaplin ang mga tao. Ngano ka imo? Ipadaplin. Tanawan ninyo. Walay 15 minutos. Mabalik gina ba? Padaplin mo. Mabalik gina. Padaplin mo na.